Kiniing maong pamahayag gituyo pagmugna aron sa pagpaambit ug pagpadayag sa mensahe sa paglaom, gugma ug kamatuoran mahitungod sa Dios nga pinasikad sa balaang kasulatan, ang Biblia. Ang mga pulong ug mga unahuna nga gipaambit sa magsisibya tuyo ug tinguha lamang nini ang pagsulti sa kamatuoran. Way relihiyon nga gituyo pagligis sa mga pamahayag. Anaara sa maminaw ang desisyon sa pagsabot ug pagdawat sa kamatuoran. Higala, kumusta? Maayong adlaw, ang kalinaw ug gugma sa Dios maanaa kanimo. Maayong pagpaminaw diha kanimo karon. Naglingkod ka ba? Nagtindog o naakay gitrabaho? Nahala, giimbitarte ka igsoon og gigala nga makapatalinghog sa bisan sa mubo lang nga panahon nining mga orasa. Ablihi lang ang imong kasing-kasing o gunahuna sa mga mensahe. Kini ang inyong higala, Pastor John Tudlas. Ang mensahe nga akong ipaambit o ipaabot kanimo karon mao ang tinuod nga pagginulsol og pagtuo part 2. Magpadayon kita sa pagtuon sa balaang kasulatan mga pinangga aron masayod kita unsa ang mga butang nga angay biyaan o mga butang nga angay natong buhaton aron makabalhin kita gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. So ang tinuod nga pag-alagad sa Dios mao ang pagbiya sa mga sumunod nga mga akong paghisgutan. Una, mga kaigalaan, mga pinangga, gikan sa paghigugma sa yutan-ong mga butang ngadto sa paghigugma sa espirituhan ng mga bahandi. So diya sa Lucas 12:16 ngadto 21 mga kaigalaan, si Kristo nagsugilon mahitungod sa taong dato nga nakaani og daghang abot. Naghimo siya og mas dakong kamalig. Gibutang niya ang mga abot ingon nga tagana alang sa daghang katuigan. Ugon niya miingon siya siyang kaugalingon, pahayahay na lang kaon inom og paglipay. Apan ni anang gabi una ang Dios naningil siyang kinabuhi og miingon, kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ang sunod nga bersikulo makigsunon padayon mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Dunay daghang mga tao makigsunon karon nga nagatugot sa mga paghigugmas bahandi. Ingon nga babag sa ilang pagsugot sa kabubuton sa Dios. Ang Marcos 8:36 nag-ingon nga unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi, wala gayod. Busa ayog tuguti nga ang mga butang sa kalibutan makababag sa imong pagsunod sa kabubuton sa Dios. So asa may imong pilion? Kanang mga butang sa kalibutan, mga bahandi sa kalibutan or kaluwasan sa imong kinabuhi. Igsoon og gigala. Dili sayop mandato, dili sayop nga doon na kay bahandi, pero kung imo nang gipili labaw pa sa mga espirituhanong bahandi, kung baga wala ka nay panahon sa imong kaluwasan, wala kay panahon sa purong Ginoo, wala na kay panahon sa mga pag-ampo, wala ka nay panahon mga kaigsunan anang utang kay imong ginhuna kanunay ang imong trabaho, imong ginhuna kanunay ang pagpangwarta, imong ginhuna kanunay ang unsaray para sa imong lawas, pero wala nimo atimana ang imong kaluwasan. So kinahanglan ato ng usbon ug ato ng klarohon igsuon sa atong kinabuhi asa may mas importante, ang ato ang lawas nga temporaryo, ang ato ang kalag nga walay pagkatapos nga mga tubang ni sa Ginoo, sa matong atong nga tagaan og dakong value, dakong bili sa atong kinabuhi, no? Sunod nga akong hisgutan kining pagpahimuot sa tao ngadto sa pagpahimuot sa Dios lamang. So ato sa nang biyaan makigsuon kining pagpahimuot sa tao lamang ba, imbes nga dapat ang Dios mo'y unang mahimuot sa atong kinabuhi, sa tanan natong pagabuhaton, tanan natong pagahimuon. Siyempre unahon gyud nga ang Ginoo malipay sa atoa. Kining pagpahimuot sa mga higala imbes sa Dios, ang tao usahay adunay mga higala nga nagabuhat sa mga buhat nga supak sa Dios. Doon natin mga higala, mga gigsunan, mga kagalaan, mga pinangga nga nagbuhat og mga butang nga supak sa Dios. Unya ilang daldalo ng uban sa pagsunod
sa ilang gibuhat aron dili sila makabuhat sa kabubuton sa Dios. Apan ang balang kasulatan na kaigsunan sa Salmo 1:1 nag-ingon, bulahan ang dili mamati sa sugyot sa mga daotan. Nimo awat sa mga gibuhat sa mga makasasala, ni makig-abin kanila nga nagbugal-bugal sa Dios. Klaro kay igsuan. Ang Santiago 4:4 nag-ingon usab nagasulti, kadtong buot magigigalas kalibutan nakig-away sa Dios. Kung ikaw mo palabi sa pagsunod sa imong mga higala, nga mga friends nimo, usay ka ng atong friends nga dili mosunod sa kabuton sa Dios, unya kun daldalon ka nga dili makasunod sa Dios, asa may mo pilion, pagsunod sa imong higala o pagsunod sa Dios? Kay kung ato nang sundon mga kaigsunan ang pagsunod sa gusto sa atong higala, pagsunod sa gusto sa atong mga friends nga usay dili magsunod o kaning mubabag sa atong pagsunod sa Dios, mahimo tang kaaway sa Dios ana, no? Ikaduha igsuon kining pagsunod sa tawahanong otoridad nga imbi sa kuano kanang mas atong sundon ang otoridad sa Dios kaysa otoridad sa tao. So example, mga pangulo nga mga ibutang diha sa atong panggamahanan, no? What if maghimo sila og balaod nga supak sa kabubuton sa Dios, tumanon ba gyapon nimo? Ha? Mo ni pangutana, panitan. Maghimo og balaod ang kani atong gobyerno sa kalibutan nga makita nato nga di naman gyud kabubuton sa Ginoo ang ilang gihimong balaod, murag supak na gyud ni. So ang pangutana, tumanon ba gyud? Tumanon ba gihapon nimo ang otoridad kaysa otoridad sa Dios kaysa ang Dios mismo? So muna ato sa nang klarohon mga kaigsunan kung kinsa gyud ang mas adunay labaw nga otoridad sa atong kinabuhi. Diya sa buhat 4 mga kaigsunan makita nato nga ang mga apostol gibauran sila sa otoridad atong panahon nga giluto sila, nanangyaw sila sa maayong balita, nanangyaw sila mahitungod ni Kristo, apan gibauran sila nga dili na pasangyawon ni Kristo. Apan unsa may tubag sa mga apostoles sa bersikulo 19, apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, hukmi ninyo, hain may mas matarong atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong mga sugo or sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita og nadungog. Matud pa nila. So ang mga pangulo magigsunan ng mga kagamhanan sa relihiyon o sa bisan unsang grupo pundok o sa mga bisan unsang nga mga kapunungan, kinahanglan dili makababag sa atong pagsunod sa Dios. So kung gusto mo sunod sa Dios mga kaigsunan, sundo na to ang Dios labaw sa bisan unsang otoridad nga gibutang sa kalibutan. So palitan may nga otoridad nga ayon na magwali, ayon na magsangyaw, ayon na magbasa Biblia. Di na pwede, di na mahimo kay mas sundon gyud nato ang Dios, mas sundon gyud nato ang kabubuton sa Dios kaysa kabubuton sa tao. Ikatulo nga akong isgutan, kini pagsunod sa mga kauban sa panimalay, mga parinti, mga kadugo nya, mas gisunod na nimo kaysa pagsunod sa Dios. So kana kinahanglan ng klarohon nimo kung kinsa may mas mo labaw nga imong sundon, sila ba or ang Dios. So palitan kung ang imong mga ginikanan dili buot nga ikaw mobuhat sa kabuton sa Dios o mosunod sa kabuton sa Dios, unsa may imong buhaton? So diha sa Mateo 10:37 nag-ingon nga ang nagmahal sa iyang amahan or sa iyang inahan labaw kanako dili angay kanako, ingon atong Ginoong Hesukristo. Ug katong nagmahal sa iyang anak labaw kanako dili angay kanako. So gipahinumduman ta igsuon nga mas una gid natong ato unang higugmaon ang Ginoo labaw sa bisan kinsang tawo sa kalibutan. Kaning imuhang mga pamilya nga buot mo babag sa imuhang pagpangalagad, imuhang bana, imong pang-asawa, imong anak, imong ginikanan, buot mo babag sa imong pagsunod o imong kaugalingon, mo babag sa imong pagsunod sa Ginoo. Kuana kanang klaruha ko no, nga kinsa gyud mas labaw nga sundon, no? Kung peta na ka sa imong panimalay, so kuan jud kanay pakita pod ang imuhang pagkabuutan, pagkamaayo, taliwala diya sa imuhang mga kapamilya aron pod makita ma-bless pod sila sa imong kinabuhi. Og makita nila nga oy buutan man gid ka na, buutan man gid ka nagsunod jud sa Ginoo. So basin di ay mabot ang panahon nga mosunod na sad na nimo o mga langgad ka sa Ginoo, no? So ay gitugot mga kaigsunan nga kining imuhang pagsunod sa Dios mababagan tungod lang sa imuhang mga kapamilya, tungod sa imuhang mga kauban sa panimalay. Dapat mo labaw ang atong pagsunod sa kabubuton sa Dios kaysa pagsunod sa tao. Sila sama sab kanimo. Moatubang tangtanan, moatubang tagsa-tagsa nato sa hukmanan sa Dios. Dili na sila makapasalig kanimo alang sa imong kaluwasan. So ika-upat mga kaigsunan,
ang pagsunod sa kaugalingong kabubuton kaning awa na mao na gini kini pagsunod sa kaugalingong kabubuton ngadto sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. So imbis nga imong kaugalingon ay imong sundon, dapat ang sundon na nato ang kabubuton na sa Dios atong kinabuhi. Matag usa ka nato adunay kaugalingong gusto, kaugalingong kabubuton. Og tungod nini makahimo kita sa pagpili sa kaugalingong gusto, kaugalingong kabubuton nato. Tungod nini makahimo kita sa pagpili sa bisan unsay atong buhaton. Mao na gitawag nga freedom. Doon natay kagawasan sa unsay atong gustong buhaton. Ang Dios nasayod sa labing maayo alang kanato. Ato na hinumduman igsoon nga ang Dios mo'y mas labing nasayod sa unsay labing maayo para nato. Busa sultianti ka nga mas maayo ang pagpangita sa kabubuton sa Dios o mas maayo ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios kaysa pagbuhat sa atong kaugalingong gusto. Kay usahay nga atong kaugalingong gusto, atong kaugalingong nga buhaton, usahay kanang dili gustos Ginoo. Mo na nga atong klaruhon kung atong ginabuhat kabubuton ba sa Ginoo. Ang iyang kabubuton anaa sa iyang pulong. Mabasa nato diya sa balang kasulatan sa Mateo 16:24 nag-ingon, kung adunay buot mo sunod kanako kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon. So deny yourself, deny himself, og magpasan siya ang cross og magsunod kanako. So imong pasanon ng cross, ang kini mga cross magigsunan mga alantuson. Kinahanglan antuson nimo ang dapat nimong antuson og magsunod ta sa pag-alagad sa Ginoo. So doon natin daghan nga mga sakripisyo nga mga butang atong pasanon para lang gyud makasunod ta sa sugo sa Ginoo. Kanang mga alantuson nga kanang kinahanglan nga mga kasalanan nga kinahanglan biyaan talikdan talik din na isakripisyo na makigsunan kuha na siya ihikli na siya makigsunan para lang gyud makasunod jud ta sa Ginoo. Unya kung kita magdumili ta mga kaigsuonan sa kaugalingon pasabot atong ilimot tong kaugalingon, kinahanglan nga ato nang ibutang atong pagsalig kang Kristo. So dili na kita mo magbuot kanang pagdumili sa tong kaugalingon makaigsuonan, nagpasabot ka na nga dili na kita ang magbuot, dili na ikaw ang magbuot sa imong kaugalingon kundi ang Ginoo na, ang pulong sa Ginoo na maoy magbuot sa imong mga plano, sa imong laraw, sa imong mga tumong, sa imong mga buhat nga ang Ginoo naggiya nimo matag adlaw sa imong pagkinabuhi. Kinahanglan nga ang pulong sa Ginoo mauna ang mahimo nga lifestyle sa imong kinabuhi, mahimo nga makita sa imong kinabuhi, no, ang kaubaguhan, kausaban. So si Kristo mismo makaigsunan nagpakatawo sa kalibutan. Maingon sa langit ng Amahan, ingon siya, dili ang akong pagbuot mo matuon kun dili ang imo. Kini usa ka ehemplo mga kaigsunan nga bisan gani siya Dios, anak sa Dios mga kaigsunan, iyang gipili ang mas labing maayo, ang kining kabubuton sa Amahan. Sa langit ng Amahan kay kini nagpakita nga ehemplo si Ginoong Jesucristo in terms of the will of God, in surrendering the will of God, kining pagtugyan sa unsay gusto sa Ginoo atong Dios Amahan mga kaigsunan. So ang matag usa ka nato ka mga tawo mohatag taghusay sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, diha sa Roma 14:12 ato nang mabasa din na ang imo mga kauban sa panimalay manghigala moatubang sa hukmanan sa Dios. Ikaw pod moatubang sa Dios kitang tanan. Ikaw busa ayog tuguti si bisan kinsang tao o mga yutan-on nga mga bahandi sa pagbabag kanimo sa imong tinguha, pagsunod sa Dios o sa pag-adto sa ihang walay katapusang gingharian. Higalag igsuon hinaut nga napatrihugan nimo og imong nadunggan kining maong pulong sa pagpadayag sa pulong sa Dios. God bless nimo. Higalag igsuon.